So kaila ba mugsihi guys? So mao ni sihi ini. So lami ni si jag sinabaw. Oh. Humot ni sa sabaw dani nya tamis. Na kaning ijang unod lami pud ni siya pero ang nakaapan naman kay puti. Puti kuhao no, mag kinahanglan pa ka mag tuhog-tuhog dani guys kay ngani raman jud ni sa kadagko. Napay medyo dako-dako ani pero di jud ingon nga as in dako no? So mo ni among kanang kalingawan sa una sa bata pa no, manguha mig daghan nga ingani. So amo ning kanang kugihan jud na mo panuhog guys kay lami man jud jang unod ani no? Oh. So mukugi ra og pagpanuhog nani daghan diri. Ang lami ipanguha nga ni guys kanang gabi kay manggawas ni sila. So gingaron na may manggawas pero di jud ingon nga daghan. So kanang gabi mo jud na ilang ting gawas ting pangamang na nila. Karon na ay manggawas pero di jud ingon nga daghan.